Mayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City, Philippines. Kumusta ka man tanan dinha? Nalipay kog dako nga kamo naminaw gihapon. Nga ikaw ug ako magatuon sa pulong sa Ginoo. Aron nga kita sa atong paglakaw dinhi sa kalibutan, aduna kitay layag nga kabalo og asa kita makapunta. Sa dili pa kita magsugod, sa dakong respeta sa atong Ginoo, magaampo kita o atong eduko ang atong ulo o ipiyong ang atong mga mata. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang among Dios, nga ikaw nagpakamatay kanamo. Kay dili kami makapasaylo sa among kaugalingon, kun dili Lord, ikaw lang makapasaylo kanamo. Lord, imong gihatag imong kinabuhi. Tudluoy usab kami nga among ihatag ang among kinabuhi sa pag-alagad nga na kanimo. Dear Lord, as we are going to study your word sa among pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa hinaot po ta nga kini makatabang namo sa among kinabuhi. Nga ikaw amo kang makita, Lord. Nga ikaw mahimong suga sa among agianan dinhi sa kalibutan. O Dios, nagaampo kami nga ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo magaubang kanamo. Kay siya ang among teacher. Kining tanan among gihangyo tungod lamang sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Unsa may sa usa kita magsugod, mag-review kita unsa may atong nahibaw-an sa chapter 5, sa Juan chapter 5. Usa ta mag-review atong hinumduman ngano nga gisulat ni Juan kining libro nga Juan. Gusto niya nga may bawaan nga kita motuo nga si Jesus mao ang Misayas, ang gipadala sa Ginoo, og tungod sa iyang ngalan kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ginay purpose mo nay katuyuan nga gisulat ni Juan. So dili nato na malimtan gyud. Sa versikulo 5, unsa may atong pinakadakong nga atong makita dito sa versikulo 5. I should say sa kapitulo 5. Sa kapitulo 5 atong mahinumduman nga si Jesus miadto sa templo o miadto siya sa usa ka lugar nga dinhay mga masakiton. Kay kining mga tawhana mituo nga sa usa ka tuig adunay mga anghel nga mokutaw sa tubig dinha. O kung kinsa katong makalukso og una, mao'y maayo. Apan si Jesus adunay siya tuyo. Dinay usa ka tawo nga paralitiko nga gusto giniya. So, iyang giayo ang paralitiko, nagkasakit na sa 38 ka tuig. So, wala ta kay balo og matigo ba ni siyang mulakaw o nakalakaw ba? Apan nagkasakit siya. Giayo niya. Di ba maayo kay ni? Panalitag na isakit nga coronavirus og adunay medisina. Daghang malipay. Apan ngano man nga nais na suko kaniya, ang mga relihiyoso na suko. Ngano man kay iyang giayo kining tawhana sa adlaw nga Sabado. Sa ilaha kining mga religious leaders, crime kini. Dako kayo ang penalty. Karaghanan mamatay ka kung kung dili ka mosunod sa balaod nga ilang gihimo. Apan gitudluan sila sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may importante nga motabang sa mga tao, nga mopakita sa paghigugma sa usa ka tawo o tumanon ang balaod nga ilang gihimo. Si Jesucristo, siya ang naghimo sa balaod. Dito iyang gihatag ni Moises ang balaod, ang 10 Commandments. Mas nahibalo siya og unsay himuon sa balaod.
Kini mga Hudiyo wala sila kahibalo. So mauna nga gitudluan ni Jesus ang mga Hudiyo nga mas importante mutabang kita kaysa mosunod sa ilang balaod nga ilang gihimo. So sa pagkakaroon gasugod na nga ang Hudiyo nagplano kung unsaon nila pagpatay ang atong Ginoong Kristo. So karon sa without further ado, sa walay paglangay-langay, muadto kita sa kapitulo 6. Atong basahon sa kapitulo 6 sa Juan kapitulo 6. Guys, naa na ba mo dinha karon? Okay, naa na mo dinha. Gipakaon ni Jesus ang 5,000 mao nay title. Human niini mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea. Sa akong gisulti na sa 2 years ago, sa 2 ka tuig karon, miadto mi didto og amo kining nakita ning lanaw. Misakay kami gamay nga lansa, gamay nga barko, og naglakaw-lakaw usag kami dinha sa baybay. So among gifeel nga murag na imagine pud mi nga ang atong Ginoong Kristo naglakaw-lakaw dinang sa baybay. Versikulo 2. Misunod kaniya ang daghang kaayong mga tawo. Kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. So kung kini mga tawhan nga daghan kaayo, kung naapay politiko ani, malipay sila gusto kay daghang misunod. Apan walay politiko nga makahimo kung unsay gihimo sa atong Ginoong Kristo. So ang reason nga misunod sila kay nakita nila ang milagro sa atong nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. Kapitulo 3. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinunan og milingkod sila didto. Kining lugar sa pag-adto namo didto usab kami milingkod mi. O kining nahitabo siguro spring. Kadaghang mga grass o mga flowers dinhi kung mulingkod ka ni ini imong makita ang Lake Galilee ni ining dapita. Niadtong higayuna, versikulo 4, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Kaybalo na mo ni dako kayong fiesta kasaulugan sa pagsaylo. Unsa man ni? Kini ang dako kayong fiesta celebration sa mga Hudiyo. Nga sa unang panahon sa dihang sa angel of death, ang anghel sa kamatayon, nga dili mamatay ang pinaka eldest kamugulangan sa mga Hebrehanon, nagbutang og marka ang mga balay sa mga Hebrehanon. Og ang angel, ang anghel sa kamatayon, milapas lang. So mo na giingon nila nga nagselebrar sila sa pagsaylo. Paglapas, misaylo lang ang anghel. So naluwas sila. So kini sila sa kada tuig ila ni silang giselebrar, pasalamat. Versikulo 5. Unya mitanaw si Jesus sa palibot niya o sa pagkakita niya sa daghang mga tao. Nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipi. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipi. Apan ang tinuod, mao nga nahibulo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Filipi, usa kini sa mga disipulo ni Jesus. Gisulayan ni Jesus kung unsa man ang paglantaw ni Filipi ni Jesus. Unsa may iyang pagkadakong respeta kay mga sobra na sa 2 ka tuig silang nag-uban-uban. So gisukod ni Jesus kung unsa man gyud pagtan-aw ni Filipi. Ikaw ako usab, sulayan kita sa atong Ginoong Kristo. Ang uban lisod ang sulay, ang uban dili kaayo. Apan importante nga kita ang sumusunod ni Kristo makatilaw og sulay. Ngano man kay dina sa sulay, pagsulay sa kinabuhi, dina nato mahibaw-an
nga ang Ginoo nahigugma kanato. Dinha nato mahinagbuan, dinha nato makita ang power sa atong Ginoong Hesukristo. O kining pagsulay usab pareha ni sig exercise. Kadaghanan sa mga teenager dre, mga lalaki siging ga-exercise para nga sila mahimong kusgan. So, ang pagsulay usab sa kinabuhi, kita mahimong kusgan nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Sige, versikulo 7, si Felipe mitubag. Bisan pag mopalit kitag pan nga bilig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. So nakita ni Felipe daghang kay mga tao. Wala sila pagkaon. Mingon sila wala kitay kwarta. Ang gisulti ni Philip nga ang sweldo sa usa ka ordinaryong tao sa sweldo sa 8 o 9 ka bulan dili pa eksakto. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Peter, igsoon ni Pedro. Miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki, dinhi nga may 5 ka pan nga si bada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang ni ining daghang tao. Kabalumag pila ka tao, ang giingon dinhi 5,000. 5,000. Apan, sa ilang kultura, ang ihapon lang mga lalaki. Ang asawa, ang babae, o mga anak di nila ihapon. So, posible mga 10 or 15,000 kini nga adunay problema. So, unsa may gihimo nila, unsa may paglantaw ni Felipe o ni Andres sa problema. Sa ilang paglantaw nga dako kayo ang problema. Nga wala sila kwarta. Si Felipe, igsoon ni Pedro, miingon nga, ang ato ang resources ani, adunay bata. Adunay bata nga, 2 ka isda, o 5 ka supas, 5 ka pan, 5 ka pandesal. Sa unsa may atong himo niini. Bisan ikaw ako maglibog nga unsaon na to pag pakaon ni ining 10 or 15,000 people. Daghan kaayo. Unsa may ilang paglantaw sa problema. Paglantaw nila sa problema, dako kaayong problema o walay solusyon. Pareha lang ni sa elementary ako sa akong giingon na ako ang pinakabobo, ako ang pinakabutol sa elementary. Kay questionan ako sa maestra. Regression. Pila may 2 plus 3. Gahuna-una ko mga pila ka minuto. Ako siyang giingnan 6. Ang teacher miingon kabutol man kaayo. Nga 2 plus 3 equals 6. Ingna 5. Akong gihap 1, 2, 3, 4, 5. Oh yeah, eksakto ang teacher. Apa nangutana usab ko niya. Teacher, pwede bang dili ba ka masuko kung mangutana ko nimo? Minsa dili. Ako siyang giinan. Adunay 5 ka langgam dinha sa usa ka kahoy. Akong gipusil ang 2. Pila may nahabilin. Miingon ang teacher, simple lang gipusil nimong 2. Sa 5, 3 ang nahabilin. Inako wrong. Minsa nga naman. Wala man ako naigo ang langgam. So ang nahabilin posible 5 or posible 0. Posible walay nahabilin kay nang lupad man sila. So maunay paglantaw nila ni Felipe o ni Andres.
ang ilang paglantaw miingon nga dili nato kaya ni. Nganuman, ang naa nato 2 ka isda, 2 ka bulad o 5 ka pandesal or sopas. Kining pila ka libo, imposible. So ilan ning giad walay may tabo? 2 ka isda, 2 ka bulad o 5 ka tinapay, pila man na? 7. 5 plus 2 equals 7. Pero nalimtan nila ang ilang mathematics. Dugay na silang nakauban ni sa atong Ginoong Jesucristo. Makibulon ta sila unsay arithmetic sa kinabuhi. Ilaon tang ingnon 5 nga supas, 2 nga bulad og si Jesucristo. 8 sila. So kung atong idugang si Jesucristo sa tanan, kaya niyang pakaunon. So, unsa may nahitubuan ni? Unsa man sila si Felipe? Ang ilang gilantaw, ang dako ang problema. Wala nila nakita nga ang ilang Ginoo dako kaayo pa kaysa problema. Di ba usahay maunay atong tan-awon sa kinabuhi? Nga kita galisod sa kinabuhi. Aduna kita dako kay problema. Apan nalimtan nato nga mas dako ang atong Ginoo kaysa problema. Kung atong lantawon ang dako kay problema, malibat kita. Dili nato makita ang atong Ginoong Jesucristo. Malimtan nato. Kay balo ko nga ikaw ug ako adunay problema. Ang akong i-suggest nga atong lantawon kung kinsay motabang kanato. Si Jesus mingon kanila, versikulo 10. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tawo. May daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita, siguro mga spring ni, bago pa nahuman ang winter. Busa naglingkod ang mga tawo, nga may kadaghanon nga mga 5,000. Sa akong giingon nimo, sa ilang kultura, dili nila ihapon ang mga babae, mga bata. So, possibly 10,000 or 15,000 ni. Onya, gikuha ni Jesus ang pan. Nagpasalamat sa Dios o giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda o silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Unsa may giingon ni Jesus? Kuha kadtong pan, unsay gihimo niya sa pan? Munay pan namo diri. Unsay gihimo? Iyang giputol-putol para ihatag sa sobra sa 10 o 15 kalibong katao. Ako ning putlon og 5. 3. 5 ang tanan. Ang gihimo sa atong Ginoong Jesucristo sa kay ka katong sopas, igo lang nako na. Pero kung ihatag nato sa Ginoo, mudaghan na og husto. Unsa may atong masabtan niini? Nga sa atong problema, sobra pa ang itabang sa atong Ginoo. Kung kita mag-concentrate, kung dili nato malimtan nga mas dako pa si Jesucristo kaysa atong problema. Ang dako gong problema nato. Murag usa ka tawo nga nagkasakit, panaytay ikaw nagkasakit. Moadto kita sa doctor. And then moingon ta, "Doc, sakit ang akong ulo or sakit ang tiyan. Pwede bang hatagan nimo kog paracetamol?" Ikaw ang nagsulti sa doctor nga mao ni medisina. Katawaan ka lang sa doctor.
wala makakaibalo. Nganong ikaw may magdiktar kung unsay solusyon. Mausab na. Usahay kung aduna kitay problema, unsay mahitabo atong diktahan ang Ginoo nga Lord, maunta ni akong gusto. Mao ni akong gusto. Apan dili. Ang solusyon sa Ginoo mas nahibalo siya. Mas nahibalo siya kung unsa ang solusyon. Sa iyang eksaktong time, iya kitang tabangan. Mao na ang kining gihimo, gihatagan kita lesson sa atong Ginoong Hesukristo. Nga sa atong sa kalisod, ana siya mutabang dayon. Nahibalo kita nga He is all powerful. Apan ang nakaparat, it's really sad. Kay adunay mga tao nga ang paglantaw nila ni Hesukristo gamay lang kaayo. Kay balogag unsa lang interpretasyon ni ini, miingon sila nga ang milagro dili si Jesus ang naghatag og milagro, kundi ang bata. Kay sa pag-share ang bata gihatag niya ang balon, moingon sila nga sa nakita na sa pila ka libo nga mga tao nga ang bata mihatag siyang balon, sila usab ang ilang balon ila usab gihatag sa uban. Moingon sila, si Jesus walay gihimo didto. Ang bata ang nakahatag milagro. So mo na usang reason nga kita magtuon sa Biblia para ang atong paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo nga He is all powerful. Dili siya makahimog milagro sa atong kinabuhi. Unsa pagkahuman dito, naay word sa verse 11. Ana, silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Ang pagtabang sa Ginoo sobra pa kaayo. Versikulo 12. Saan nga busog na silang tanan, satisfied, miingon siya sa iyang mga tinunan, hiposan ninyo ang mga salin o mga nahabilin, aron walay mausik. Pila man siguro ang mahabilin. Bosa gihipos nila ang tanang nahabilin sa lima ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao og nakapuno kinig pila 12 ka bukag. Daghan kaayo na sobra pa. Ang blessing sa Ginoo mas sobra pa sa atong gi-imagine. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Mao ilang paglantaw nga siya ang propeta. Og nahibalo kamo karon nga 2000 na katuig karon, silang mga Hudiyo, they were under sa mga Romano. Pareha ni sila sa atong panahon sa una. Under kita sa mga Espanyol. Ang mga yuta nato nawala. Kadaghanan sa mga katubhan din na sa Negros, tag-iya og makatsila. Mao nga dahantang revolusyon. Sila usab ni anang panahon na under sila sa Romano. Napobre sila. So gusto nilang aduna sila leader at this time. Versikulo 15. Nasayod si Jesus nga moduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Nagpalayo siya sa daghang kay mga tao. Nganuman kay nabasa niya ang huna-huna sa mga tao. Si Jesus dili political leader, kundi
spiritual leader siya. Gusto nila nga siya ang mahimong hari dito, nga ang mga Romano nga gikan sa Roma, gikan sa Italy, peldihon niya kay siya makahimog milagro. O sila ang kagutom nila, makasulbar na sa kagutom nila. Mao na nga gusto nila mahimong hari ang atong Ginoong Hesukristo. Apan ang atong Ginoong Hesukristo, dili siya political king. Ang gusto niya nga siya maoy maghari sa atong kasing-kasing. Gusto niya nga kita mag-alagad nga kaniya. Unsa may inyong himuon? Pasudlon ba ninyo si Jesus inyong kasing-kasing? Ihatag ba ninyo ang inyong kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo? Ang atong simbahan, ako din nagsimba ako, aduna ako'y simbahan, apan mituo ako nga akong pasudlon ang atong Ginoong Hesukristo. Siya lang ang makasulod sa atong kasing-kasing. Nga siya lang ang mahimong hari sa atong kasing-kasing, dili ang atong relihiyon. Kay siya lang makasulbad sa atong problema. Versikulo 16. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinunan. Og nanakay silag sakayan, unya nanabok ngadto sa Capernaum. Nagabii na lamang, apan wala paghihapon muapas kanila si Jesus. So ang ilang paglantaw sa ilang hunahuna nga si Jesus muapas, musakay og sakayan para muapas sa ilaha. Unsa may nahitabo niini? 18 versikulo 18. Niadtong higayuna dagko kaayo ang balod tungod sa kakusog sa hangin. Kini ako na na-experiensyahan. Sa akong giingon ninyo, opisyal ako sa barko sa una. Sa unang panahon, ang mong biyahe, mubiyahe kami gan sa Japan, paingon sa Amerika, paingon sa Europe, balik na po sa Asia. So nakatilaw kami og daghang kayong mga bagyo nga usahay makaingon ka nga malunod naman siguro ni. Ang uban sa duol ng malunod, ang tanang mga santos ilang tawgon. Bisag si San Telmo ila pang hangyoon nga maluwas unta. So kay balo kog unsa kalisod ni. So mauning nang nahitabo sa mga disipulo ni Jesus nga duol silang malunod. Versikulo 19. Ang mga tinunan nakapamugsay naglimak o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus. Nakita nila si Jesus sa tunga sa lawod. Nga anong gihimo? Nagsakay bag sakayan? Wala. Nga naglakaw sa tubig o nagkaduol sa sakayan. Busa, nangalisang sila. Nahadlok sila. Unsa man siguro paglantaw nila. Nga aduna bay abat? Aduna bay nagmulto din ha? Nahadlok sila. Pero unsa may giingon sa atong Ginoong Hesukristo? Si Jesus mingon kanila, ayaw kamog kahadlok kay ako kini. Ikaw ug ako makatilaw og bagyo, makatilaw og unos sa kinabuhi. Usay makaingon kita nga malunod na siguro, nga wala na'y katapusan. Apan hinumdumi ninyo nga ang unos, ang bagyo, mahuman. Ang kilusod sa atong kinabuhi, mahuman usab. Unsa may atong himuon?
Kini sila usay malisan kita kung unsa kadako ang problema, nga walay solusyon sa problema. Malisan kita unsay may tabo nato. Apan si Jesus mingon, ayaw kalisang. Kung ikaw sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, kini comforting ni nga sinultian. Kini makahatag natong kusog sa mga tao nga nagsunod ni Hesukristo. Mingon siya, ako kini ayaw kahadlok sa problema, kay magauban ako kaninyo. Unsa may buhaton ninyo? Versikulo 21, gipasakay nila si Jesus, uban ang kahinangop og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit sa ilang gipadulngan. Unsa ilang gihimo? Ilang gipasakay ang atong Ginoong Hesukristo. Paghuman kalit dayon nga nakaadto sila sa ilang padulngan. Ang ilang kinabuhi, ang ilang kapeligro sa kinabuhi, nawala. Kay ilang gipasakay ang atong Ginoong Hesukristo. Mangutana ako karon kaninyo, sa bagyo sa kinabuhi, sa inyong bagyo sa kinabuhi, sa uno sa kinabuhi, inyo bang pasakyon si Hesukristo sa imong kinabuhi? Imo ba silang imbitahon nga musakay sa imong kinabuhi? Aron kita makalingkawas sa kaperdihon sa kinabuhi. Ikaw ug ako moray maka-answer ni ining pangutana. Unsa may inyong himuon? Ang akong isugyot kaninyo nga inyong imbitahon ang atong Ginoong Hesukristo, duol lang kaayo siya kung atong hangyoon nga mosulod sa atong kasing-kasing. Pareha sa babae, sa Samaritanhon nga adunay 5 ka bana. Milantaw siya nga kini sila ang makahatag og kalipay niya sa iyang kinabuhi. Apan usa niya kaadlaw sa iyang kinabuhi, sa usa ka adlaw iyang nahibalgan ang atong Ginoong Hesukristo. Og siya nahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Nahatagan siya tubig sa kinabuhi. Ikaw ug ako usab mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat.